Yes, unsa man? Naunsa naman pud ka dun? Bad news. Ano man? Nagbunga ang gibuhat sa nag-rape kang JenJen. Ha? Hala ka dun ko luoy gud ni Inday JenJen dun. Maunay ako nadunggan Inday Gina. Gikan sila sa doktor. Nagbunga gidi ay ang pag-rape kang Inday JenJen. Gipalukso-lukso pa ni Ma'am Pearl si JenJen sa bangko para makuha ang gisabak. Agoy, wa man makuha ni kumpayot man. Ay, Ginoo taon. Mama Mary tabangin taon si Ma'am Pearl. Wa siya naluoy nga iyaning nabuhat. Wa siya mahadlok basa. No, lagi Inday Gina. Pero tuan naman hinuon. Giubanan na ninang siya na si JenJen. Tuan na gipasakan na sa taas. Dun, kaluoy gud ni Inday JenJen. No, Unsa kay mahitabo sa retarded no? Nga mahimo siyang usa ka inahan? ug si Sir Vincent sa Regina. Unsa kay ang bation kung mahibaw siya nga nagbunga gyud ang rape? Nagbunga gyud ay ang rape? Mabdus ang retarded ninyong anak? O lagi, Marie. Tinuod jud nga ang imong mao'y nag-rape? Ako mismo ay nakasakop, Marie. Wa gani makapamatunis. Sading nasakpan ako dito sa kwarto ni JenJen. Aw dili aktual ang imong nakita perla. Di ginabalit sa husgado. Pero si JenJen mismo, Marie. Wa siya laing gitudlo, Marie. Nga may hukas o mihawak niya. May hukas siya sa pot si Vincent ra. Oh my God! Kadakong iskandalo ng hitabua. Mao nag-atubang na karon si Vincent o kasong rape, Marie. Ako nga matud ano nga siya gid ang nang rape. Noon, mabilanggo gid siya magdugta siya sa prisuhan. Kamatayon may angay isilot niya, Marie. May gani kay wa siya kilati, Marie. Kiunay niya tukom ang kaugaling ko niyang anak. Nagtuho man kung buutan ng imong bana. Kamatayon may angay isilot niya, Marie. Misunod siya sa ubang mga amahan na may unay pagtukop sa kaugalingon nilang anak. Dili ko makontento, Marie. Kung reclusion perpetual ay isilot niya. Marie, si Elmer, nahibaw na ba? Wa pa to'y nahibawan. Nalimtan man gud niya ang iyang cellphone. Kunoy sa mayang desisyon, Marie, sa gitakda nga kasal. Kung dili maging siya mahinayon, dili sa pimamugos, Marie. Mayo kung mauna. Sige. Moro to'y gusto na kong mahibawan. Bye. Sige. Bye, Marie. Wala gani siya matawag na ako, kumari. Klaro na kaayo nga di siya gusto mahinayon ang kasal nila ni Shane Pearl o ni Elmer. Si Vincent may mabaso ng tanan. Si Vincent. Unya dun. Kumusta naman kaha si Sir Vincent karon? Ay, luoy taon kay Gina. Tuwa na priso. Pero ako Gina no. Basta ako simpatiya gihapon ko ni Sir Vincent. Unya, waday ka naluoy ni Inday JenJen. Luoy oy. Pero mas misimpatiya gyud ko ni Sir Vincent. Kung masilutan siya nga wagi, kung panlitan wagid siya sa. Unya dun, kinsa man day nakasa nga kamura mang duha nagpuyo ning baya. Dito. Unya, dili man ka ikaw. Nasad, ako nasad. Lagi na lang ako. Uy, Inday Gina, una-una apagayo ha. Nga katupag parte sa accused 18 baya kabuk mga batan-on lalaki katong sa ilang kuan katong 18 roses ya mga batan-on pa kumpiyansa sige nako nga nuging wa gyud nako masirhi ang kuan ang putahan kadaghan atong mga lalaki na dyan nga ako giimpusangin lang gida sa doy kumpiyansa ra gyud ko iwala ko masirad ang putahan nagsalig man ko Inday Gina nga naaras luyo ang parte. Ubitaw dun no? Kinsa man kaha dun dun?
Kadaghan ra bas mga lalaki no basin ay usa ato nila nga drug addict. Mao na diha. Kinsa ka ang i-rape ni ato ni Inday JenJen Dondon no? Posibleng Dondon. Usa atong mga lalaki nga mga batan-on. Okay. Usa ato nila mo'y posibleng mo'y nag-rape ni Inday JenJen. Okay. Daghan ko to sila bro. Ambot lang eh. Sige mo. Adto ko dito. Ako itong tiwason akong trabaho dahil Gina. Sige. Diha sa kata. Bye Loy. Sige Dondon. Nagkaistoryahan namin ni Perla. Nagbunga gid ang pagpang-rape. Mabdos ang retarded. God. Nagbunga pa man yun. Musamot ang kasuko ni Maribel lang ito kang Parvincent. Suko mo lang? Grabe. Kinsa mang asawaha nga di masuko sa gibuhat sa iyang bana. Son, dili pa ginarigin natin masiguro na si Pari Vincent yun ang maong rapist. Nagampo ra ba gyud si Perla nga mabalik ang silot nga kamatayon. Di siya kontento nga magkabilanggo lang sa tibok kinabuhi ang mitabo ni Vincent. Lisura ba ng pasapto doy? Kiingan na mo, ganita magkahukom na si Pari Vincent yung rapist. Suko pa. Pare ka dyan. Di madayo ng kasal. Mo nang gisulti gato kang Maribel Rason. Siya mismo mo'y nagsulti. Kung di mo dayon si Elmer pagpakasal, di sila mamugos. Pues, baboto ito ang desisyon ni Elmer. Kung kuntang siya, ato siya sortihan sa mga panghitabo. No! Kay baw ka nga nayabag ang kasing-kasing ni Elmer. Nahigugma yun na siya sa retarded. Kung makahibaw siya nga, unsay natabo sa retarded, mulupad tog balik diri. Mulupad tog balik si Elmer diri. Di siya makapasagad sa retarded. Osbulgo, si Elmer ang desisyon o dili kita! Basta, dili na to sultihan si Elmer nga na-rape ang retarded. Kaluoy aning bataaw eh. Nagbunga ra bagid ang gibuhat ni Sir Vincent. Sakay may tabog mahibaw si Sir Vincent ka na nagbunga ang iyang gibuhat. Tuar ba tos prisuhan? Nay Dondon. Da JenJen na anam day ka diha day. Oh. Nagunsa man ka didto. Pray lang JenJen nay Dondon. Uli unta Papa Vincent din ato. Gusto man JenJen uli na Papa Vincent man jud. Mingaw na JenJen Papa Vincent oy. Dugay na wa kita JenJen Papa Vincent jud oy. Lagi day JenJen ay. Dili man ka ikaw ray gimingaw day JenJen. Kita mang tanan din he. Basta man si Ma'am Pearl. Klaro man kay gimingaw ni Papa nimo. Pero unsaan nagpaswabi man ang iyang kasilag. Tungod kay si Papa nimo ang gipasanginlan nga mo'y nag-rape nimo. Tuwain taon si prisuhan si Papa Vince nimo. Preso jud Papa Vincent nay Dondon. Ato ko nay Dondon be. Preso pud ko be. Sugot man JenJen preso ko. Sige bitaw ko. Preso bitaw nay Dondon. Sugot ng JenJen oy. Preso ng JenJen. Kukuyog Papa Vincent. Na. Ato ko nay Dondon be. Walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga